Ug matod pa niya, walay gugna nga mulabaw pa niini, nga usa ka tawo maghatag sa iyang kinabuhi alang sa iyang higala. So, ang Ginoong Hesus naghatag siya sa iyang kinabuhi alang sa atong kaluwasan, iyang giisip kita nga higala. Wala kita niya isipa nga usa ka tawong sinalikway. Niani siya aron i-restore ang imong kahimtang sa atubangan sa presensya sa Ginoo nga ikaw gibuhat sama sa dagway sa Dios. So, niani siya aron ihatag ang iyang kinabuhi para sa iyang higala. Ug ang mga tao mo yung sultihan na. Okay. Ari kita sa example kang Moses nga gitawag sa higala. Exodo 33 bersikulo 11. Exodo 33. Og si Jehovah misulti kang Moises sa naong ug naong. Ingon sa usa ka tawo nga nakisulti sa iyang higala. Oh. Ug gibalik siya ngadto sa kampo apan ang iyang alagad nga si Josue, anak nga lalaki nun. Tao nga batan-on wala gyud kumula sa balong-balong. Okay. So ang Ginoo ang Dios nakigsulti kang Moses matod pa ingon nga tao nga iyang higala. So friendly. Ang Ginoo ang Dios nga lamang kung friendly siya. Busa gani yon nga siya ang nahigugma sa ato. Busa ato siyang higugmaon kay siya ang nahigugma paguna. Ari kita kang Abraham, gitawag sa siya higala. Santiago 2:23. Basalong. Ug natuman ang kasulatan nga nagaingon, og si Abraham mituo sa Dios. Ug kana giisip kiniya alang sa pagkamatarong, ug gitawag siyang abyan sa Dios. Okay. Abyan higala na. Ang bote pasabot mo na pinakalawom nga binisaya ang abyan sa standard nga binisaya higala. Pero sa kinalawman, katong gitawag lag native Cebuano, sa Ludabe, abyan ang tawag. Gani ang Bisaya sa Dios, bathala. Sa Ludabe, bathala ang tawag. Ang kainit sa adlaw, ang termino gyud ana nga pinaka lawom sa Bisaya, nag-aligiting nga adlaw. So kinahanglan nga ilhon nato siya nga higala. Ang Dios nag-isip nga higala sama kang Moses. Si Abraham gitawag niya nga higala. Tungod kay ang Dios usa siya ka friendly. Mahigalaon. Busa tungod sa iyang pagkamahigalaon, nag-ani siya aron ihatag ang iyang kinabuhi alang siyang higala. Kita giisip niya busa niyan siya. Walay laing nakahimo ani matug pasbigal, walay usa ka tawo nga mulabaw pa ni, walay gugma nga mulabaw pa ni. Nga usa ka tawo maghatag sa iyang kinabuhi sa pagpakamatay alang sa iyang higala. So, tungod kay giisip kita niya nga higala. So ingon ini ang pag-ila kang Kristo at tubangan sa mga tao. Dili nato siya ikaulaw. Dili nato siya ikaulaw. Kundi ato siyang ipasigarbo. Si Pablo nagingon nga wala ko'y laing ipasigarbo gawa sa Ginoo. Ayaw ipasigarbo imong kaugalingon, ang imong kahimtang, ang imong kabright, ipasigarbo nimo ang Ginoo. Nganuman, ang Ginoo may naghatag kag sa imo nga mabright ka. Ang Ginoo naghatag kag sa imo nga nadato ka. Ang Ginoo naghatag kanimo kag nga mao na ang imong talent. Ang angayan magpasalamat ka sa Ginoo nga gihatag niya sa imo. Siya ang atong ipasigarbo. Kung unsa man kakaron tungod na sa Ginoo. So atong ilon ang Ginoong Hesus, una ilon ta siya nga Kristo. Ilon ta siya nga mao ang Ginoo, katong gitawag og Jehovah. Ikatalo ilon nato siya nga mao ang Dios nga nagpakatao. Ilhon nato sa tubangan sa mga tawo nga siya dakong Dios ug manluluwas. Ilhon nato nga siya mao ang matuod nga Dios. Dili kay replika, dili kay artificial, dili kay anak lang, kundi siya mismo nagingon at kugang amahan usara. So ato siyang ilhon nga siya kugang amahan usara. Way lain tungod kay way lain Dios. Dunay usa lamang ka Dios. Ug kana mao ang atong Ginoong Hesukristo. Ang Ginoong Hesus nagingon, ang ngalan nga imong gihatag nako. Buti na ang ngalan sa man Hesus gihatag dito sa anak. Muna nga sila usara yung ngalan tungod kay usara man. Ilo na ito siya nga mao ang mayong mabalantay. Kay siya ra nakahimo paghatag sa iyang kinabuhi para sa tibuok kalibutan. Ilo na ito nga siya mao ang kahayag sa kalibutan.
Ilho nato nga siya mo ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Ug labaw sa tanan, ilho nato siya nga atong suod nga higala. Busa bisan unsang oras mo duol kaniya, matud pa niya tanan nga moari kanako, dili ko gayon isa ni kway. Tungod kay giisip niya ang tanan nga iyang higala. Ug mauni ang atong access nga makaduol kita kaniya. Una, tungod kay ato siyang higala. Tungod kay ato siyang higala. Dili lang simple nga higala. Kundi siya ang atong Dios nga magbubuhat. Siya ang naghatag sa ato sa kinabuhi. Siya ang labaw makagagahom. Apan bisan pa niya na, iyang gipakita nga siya atong higala. Dili siya nato kaaway. Busa ato siyang sundon. Matod pa sa Biblia, nga ang mga tao nga wala magtuo nga siya nagpakatao, kini sila mga antikristo, mga kabato. Busa dunay dagkong mga butang nga angay natong tun-an. Ug mao ni ang pag-ila sa atong Ginoong Hesus atubangan sa mga tao. Dili nato siya ikaulaw, ato siyang ipasigarbo. Nga siya mao ang naghatag kanatong kusog. Siya ang naghatag kanato sa kinabuhi. Siya naghatag kanato sa daghan nga mga kahigayunan, sa daghan mga oportunidad. Ug siya naghatag kanato sa tanan nga atong gikinahanglan. Ug siya nagpanalangin hangtod niining taknaa sa atong paglungtad. Nga kung wala siya, dili kita mulungtad. Sa ilho nato siya, nga siya mao ang Kristo. Ilho nato nga siya mao ang Ginoo. Ilho nato nga siya ang Dios nga nagpakatao. Siya ang dakong Dios ug manluluwas. Siya ang matuod nga Dios. Siya ang amahan usara. Siya ang maayong magbalantay. Siya ang kahayag sa kalibutan. Siya ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Ug siya ang atong higala. Ang Dios magapanalangin ug sa sunod